Kini gihapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga magkahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpar sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bag-ong bayani. Sugdan ta karon ang suwa tampo nga gipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Oliver. Nagtipon mi si Aya ug malipayon ang among pagpuyo. Ikasinapot sa niya sila si Mama ug Papa. Samtang ako ni atong hikayuna padayon sa pagdrive og taxi. Mausap si Aya padayon sab sa iyang trabaho. Hangtod nga nagsabak na siya, di akong napanglantawan ang kalisod sa akong pagpanarbaho. Nihangyo ko kang Mama, aron tabangan ko niya sa pagpakiksulti kag Aya, aron musugot kini nga mularga ko sa laing nasod. Apan wa gyud makumpensar bisan og si Mama na may mihangyo niya. Nibahad si Aya nga kung magtuman ko kuno ko paglarga sa laing nasod, siya kuno mo'y unang mabiya na ko, ug dili na gyud pagpakita pa. Medyo gibati na ko ang kapalaka, apan mas ni persuabi gyud ang akong dakong tinguha nga maka-abroad. Ilabi na ug matag higayon sa pagdrive nako sa taxi, nihit ang pasahero ug naa pa ang grabing traffic. Usa kay gayon ana sa among panagsulti ni by jam nga kauban ako sa driver, iyang gisgutan ang daghan sila nga nang-apply og para gawas. Na-encourage ko ug nagpakuyog gato sa iyang kaila nga nitapang nila si Sir Carlo. Sinabutan ninyo sa imuhang partner. Ha? Ahon sa ma, sinabutan ba kini ninyo sa imong partner ang mga play ka alang sa gawas sa nasod? Kuan, nagsabot na miog sa kong kalibin bahin ini, Sir Carlo? Sir, makapaniguro ko ni akong amigo, sir, nga di gini mo atras, sir. Sunado gini mo narga dito sa laing nasod at aron adtom narbaho. Sige. Matabang ko. Basta kayo, why atrasay bayo, ha? Ayaw ba yagin kong pagkauhawi sa agency? Kay, bantay lang yun. O lagi, sir. Walay atrasay. Promise. Okay. Ako'y bahala. Mahangyo sa day ko na mo, Bayjam? Unsa mo na, bay? Kining, ayala sa gining ipanulti sa uban, ha? Nga, hasta pod ko, ni-apply para gawas. Iyay. Sago din ang pagkabinuha nga, bay, Oliver. Basta, Bayjam, kay hangtod ron, sige pa ko ginahinay sa pagpasabot ng Aya. Sako naman taniron, kung makalargas lain, kung makalarga kag-appeal pa doon sa Manila, be. Para training niya, buback out ka lang kalit, ha? Ay, kung kabalak ng bahina, bay. Di lagi ta kapakawawan nga to kang Sir Carlo. Lagi ba, bay, ha? Ako pagkita inihangyo ka lang ni mo, bay. Mga ayaw taon ko pagkawawi, bay, ha? Pastilandong, ngano bang magtuman ka bang gyud, ha? Bita, Oliver. Sabta lang sa si Aya o tumani siya ang gusto aron way samok. Ay, makasabot lagi niya na siya sa kadugayan, ma. Pa, mao na akong pagtuo. Ay, ako man mo inabalakaan ni Dong, uy. Seryoso ba yagid kayo si Dayaya sa iyang gipanulti?
Nga una siyang mubiyaan ning baya kung mularga mangyug kuno ka. Ayaw na lang pagtuman, Oliver. Kanaw dili ka gustong layasan ni Aya uban sa bata nga nakakaroon siya sa bakan. Karon na lang gina nga wa pa. Mao nga unya na kong pahibaw niya kung paingon na unya kung makalarga paingon sa Manila. Ikaw lang yun niya. Kalaki ka lang. Unya, Bajam, ito naman ito ang gipanglukat na to nga mga requirements. Na submit naman to. Relax lang tabay. Uwat ng tawag tawagan tabay. Gusto niyo kung nga makalarga para sa gawas nasod, bay? Musugot og dili si Aya. Maode ay. Nganing nang labay nga mga semana. Kanunay ka mga tarungan nga gamay ra kayo kagkita sa pag-drive nimo og taxi kay lagi mingaw og traffic kuno kaayo. Pero di ay to ang tinuod nga nabisi ka sa pagpanglukat og mga requirements kay mularga gyud kag laing nasod mao ba? Aya, sorry na day. Kon, gitago ko na nimo kining bahina. Please, sabta ko. Sabta ko ning maayo na kong tumong. Sa makausapa mo hangyon sa kunin mo, please. Suportahi ko sa kong ipanghandoy kay alang sa ni nato. So magtuman gid ay ka? O pa sige. Mao manggid ka ha? Pero ako kining umaabot na tong anak mo'y unang mubiya ni mo, Oliver. Naibang uni mo, bago ng imong sanina? 10 years na, Nino. Huwag yun matago og dugay ngadto sa kong kaliviin ang akong gihimo sa Tago Priscilla. Dako gyud ang akong paglaom nga mosabot raw niya siya sa kong maayong tinguha ug tumong alang sa among maayong ugpa. Mahal, please. Sabta ko. Maluwi ka na ako. Ayog ihikaw na ako. Ang usa ka talag sa akong pribilehiyo. Aron ikaw, ang atong umabot nga baby, ug ang akong mga idara ng mga ginikanan, mahatagan ako og marang-arang nga kinabuhi. Oh, lisod tingali kayo kung sabton. Apanon saon mangyud nga alang nako. Ang imong desisyon lisod man kayong dawaton. Mahal, alang sa kayuhan mo ay akong tumong. Gilantaw ko lang nga mamahimo na tong ugma uban unya sa atong baby. Kuningon lang nini nga atong kahimtang. Simple ra ko nga pagkababae apan ko gihan. Og bugtong na kong kalipay kauban ka. Ug ang ato niyang anak. Pero, kung mao magyud kahimo gusto, sige. Luagan ta na kakitingali para nimo. Natuok na kasugot akong pagdili nimo. Aya, mahal. Gawason ka na mo desisyon sa tanan nimong gusto. Og libre ka na mo larga bisag asa pa kang suukas kalibutan. Wa na'y magbuot o wa na'y mo pugong panimo. No. Aya! Aya, mahal! Aya! Aya, kinahanglan mo sabot ka. Kay dili lang ni basta panghandoy lang. Na ako'y rason kung ganong kinahanglan nga ako kinibuhaton. Na ako'y tumong kung ganong buot kong musakripisyo. O ginaot ka imunta kining masabtan o madawat.
Pastilan ba ya, uy? Wa ka lang mabalaka. Sabton sa unta nimo ang pagbati ni Aya, Oliver. Swerte ka nga ni, kaya nakakita ka og babae nga sama kang Aya ka mapinanggaon diha nimo. Gisabot man bitaw na anak ko siya. Pero saan man nga mo patigbabaw man ang akong kaikag nga makalarga og laing nasod aron manarbaho. Ako no. Maluoy ba gyud ko anang babayhana. Bisag dili pa na nako siya hingpit nga mahimong umagad kay wa pa mo makasal. Siyempre, kay buotan manggudas Aya. Ligdo nga klases pagkababae o magkamao nga maghuna-una sa mga tao sa iyang palibot. Dilitig pasagad. Ay, nakita mo sad nako ng Aya pa. Pero ang problema lagi kay supak siya nga adto ko manarbaho sa gawas nasod. Ay, husaya taon dayo na ninyong bahin na dungoy. Kay maluoy na gyud in taon kong dayaya. Naguol in taon. Pastilan. Sao naman lang ng bata in taon nga naa siyang sabakan kung maguol na siya permi. Sagdi lang ma, pa. Ako rin may bawa nga mo pasabot kang Aya ang bahin na. Dako nga kung pagtuo nga magkasabot raon niya siya sa kuntumong. Hinaot pa unta dong, Oliver. Kiniragyod mo yung akong ikasulti. Ang kwarta, ang mga material nga butang, imo makaplagan kung magkugi ka lang. Apan ang usa ka buutan ug ligdo nga binuhat, lisod pangitaon. Sa laktod nga pagkasulti, swerte ka na kaayaw ng Aya. Busa ayaw siyang ibaylo ni anang imong ambisyon. Pa. Congratulations and good luck to both of you, John Oliver. Salamat kay sir. Salamat, Sir Carlo. Ang laing tulo di ay nga kauban sab na mo og apply, sir. Oh, bitaw na sir. Wala sila mapil. Unsam day update sa ilahang application, sir. Kuan, Bitaw sir Carlo. Pwedeng may baw mi? sad to say, naay problema sa ilahang medical compliance. Kabarang duhang nag-qualify base sa inyong medical results. Negative. Nga sa ato pa, wa mo'y mga sakit. So, able and qualified mo nga manarbaho sa Jeddah, Saudi Arabia. Sorte na kita rang duwang nakalusot ba sa pag-medical ba eh. Lima ta ka buhok nang apply. Tagak ang tulo. Sakit ato nila no? Ay, kaluoy taon. Di ra ba lalim ang mangandoy ito, bay? Nya, magpakyasa sa dayon. Gawas lang ana bay. Ang gasto gyud sa kahago. Maayo kay niya ka na. Nauli ka na dong, Oliver. Ma, ngano? Unsay nito mo? Mas una pang nakahibaw na mo ni mama mo si Aya, Oliver. Kaya may nisulti ko nun niya ang mga kauban ninyong mga taxi drivers nga nangahagbong sa medikal. Grabe ang kabalaka nga akong kipati. Human masayod nga nahibaw na di ay si Aya. Gikulbaan na kay ko atong tungura sa sunod nga isulti ni Papa. Mga kasama,
Atong sundan ugma ang sumpay sa suwatampo ni Oliver dinining atong tulumanon bagong bayani. Kung doon ay kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini agipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, nagasalamat sa inyong pagpaminaw.